papalawakin ni Mayor, himuon niyang i-develop, kay i-develop mo po ni sa national government, ang kanang Aurora Street. Aurora Extension. Kay ang Aurora Street, humana-mana, napalapda naman ni Mayor na atong 2019, first year sa iyahang unang termino. Napalapda niyang Aurora Street with proper drainage, naimo na ng 4 lanes with pathway o mga street lights. So kung napansin ninyo ang Aurora Street, padulong na yun na sa Aurora Superhighway, nindot na kaayo. Karon dako og potensyal nakita ni Mayor anang Aurora Extension. Kaya ang Aurora Extension, gipalapda na sa national government. Kay gihimo ka ng bypass road. O imo yun ang subayo ng Aurora Extension, paliko ka anang sa may prime school, lapos dito sa may Tiguman, Barangay Mati, gawas dito sa Colorado, padulong Colorado. Maunay bypass road nga gihimo nga gipalapdan karon sa national government by the implementing agency, Department Public Works and Highway. So kay nahimo na kanang bypass road, dako og nakita nga potential si Mayor Cagas nga daghan ang mga investors ang mag-invest og daghan ang magtukod og mga negosyo o mga commercial buildings dinha sa Aurora Extension, which is naanay mga nagsugod nga mga commercial buildings dinha. So para mas maaghat pa ang mga negosyante, matod pa ni Mayor, magduha-duha magpusiguro ka kung ikaw negosyante, kung magbutang ka dinha og negosyo o commercial building, kung ngit-ngit, kay ngit-ngit magyud dinha. Ang plano karon ni Mayor Joseph Cagas, butangan niya og daghan nga mga street lights. Take note dili tong solar, kay ang solar may mangyapon ng solar, pero mas gwapo gitong kuryente gyud kay hayag kayo. Just like sa iyang gipang-installer sa Aplaya, Christian Village. Pansinan ninyo ang Christian Village, yung mga bag-ong streetlights niya. Aplaya Superhighway, dito sa may satellite bus terminal, agi-ira ko din yun ng Kamigin. Padulong na dito sa Mamak Street sa Aplaya, pagawas na dito sa main road sa Aplaya. Halos naghalok ng mga poste perting hayaga, dugol kaayo pagkataon. Ingon ana ang gusto nga himuon ni Mayor Joseph Cagas dinha sa Aurora Extension. Gihimo ko ng bypass road. Like, for example, gikan ka og General Santos, muadto ka og kining si tawag ani, Cotabato, diha na ka moagi. So maagian na yun na ang Aurora Extension. O muhapit sila dinha, o mangaon sila, na mga restaurant din na. So boom ang ekonomiya sa Digos, mas mo boom ang ekonomiya sa Digos, mas mo bibo ang Digos City. Di ba na picture out ninyo? Aurora Extension, ana kanindot ang iyahang plano mga bay. Ana gi si Mayor may pag-iuna nato na diha na. Okay ra na kay kuan man pud. Kinahanglan man yun po pasugaan ng Aplaya, pitingit-ngita po ng Aplaya. Ang kana po hinoon din na sa may Kamigin, Aplaya, dapat na potential din na. Kaya gipahayagan naman na din ha, na nagani nga mga nagsugod din na sa Kamigin, mga kuan, mga commercial buildings, gikan diha sa kuan, satellite bus terminal, na Lotto outlet diha. Diha na, nagsugod na din ha, na mga bagong mga gipang construct nga mga bagong building. Naana din ha. Kasagaran makita na to diya sa Kamigin, mga kuan man, mga budiga. Kalugayan, guwapo diha na yung mga madungagan ang mga kalingawan diha. So, mikatag ang kalambuan sa to syudad sa Digos. Ug buhato to diha sa Kamigin pohon, daghan na tagmalaagan diha. Para dili lang kay magtapok ta sa Rizal Avenue, dili lang kay sa Quezon Avenue, o dili lang kay sa First Cram to Christian Village, ang kalambuan, gipagkatag, mabitaw ganing gipalapdan na itong mga kadalanan para maaghat o mainganyo ang mga negosyante
nga mag-invest dinhi sa to syudad sa Digos. O kini, kung nakita ni sa mga gagmayng negosyante ay nasilip sa TV-TV sa taga-SM, oy, SM Mega Mall, tiaw mo na. Kung naan na tay SM din mauna yun ni ang sinugdanan sa di nakapugngan nga kalambuan. Ronda Bayani. Mas managhan ang population sa Digos. Managhan ang muadtog SM nga dili taga Digos. Siyempre, mao pa na tuon nilag Davao, naanas Digos, salod na tanan. Dito dapita sa may Kidapawan. Kung bato silang SM, salod na sa Digos. So managhan ang tao dinhi, mao ni atong gipangandaman ug mao ni gipangandaman sa city government. Ang paspas ug di nakapugngan nga kalambuan. Giunsa ug unsa ang preparation nga gihimo sa city government ani? Gipalhapdan ang mga dalan, preparasyon man na kining mga traffic lights. Preparasyon ni sa nagkadaghan nga mga sakyanan. Mao ni preparasyon nga gihimo ni Mayor Joseph Cagas. Gipasiminto ang mga wala pa masiminto. Mao ni mga top priority sa iyang administrasyon ha. Gipalapdan tong mga apiki nga dalan, gibutangag mga drainage, dunay mga proyektong pathway, dunay mga proyektong street lights ug labaw sa tanan kining traffic lights. Mao ni ang preparation sa di nakapugnan nga paglambo sa Digos.